Here na ako sa bukid, tapos si Lola. Naglupad-lupad daw ang among atop. Ako nga doon si Mama, tuas siya nagpanit sa nangka. Dani luyo. Nasa Loyo, Lola? Dani agya. Dani. Naglupad-lupad daw ang among atop, natakot daw si Lola. Kasi may mga plano na ako para sa bahay. Tapos hindi pa ngayon. Agun saan man din mo na, Ma? Tanon? Ayan, ito guys. Mag-utan kami sa nangka. Nindot ni siya makay ko ano. Kanaang guwang na. Gamay ra lagi kuan butay. Maggulay kami ng langka. Ganyan. Ang mga abres liso. Ngano kuan man sa liso? Ayun na napagkuay sa liso. Bislabo ang liso na kay guwang na. Lami ang liso sa nangka kung guwang. Di ba? Labo. Ayan guys. Ito mag-utan kami ng nangka. Galing pa kami doon sa boarding house. Tapos bumili kami ng bigas. At saka paa ng manok at saka ulo ng manok. Adobohin daw, sabi ni Sherwin. Si Buday, wala pa ni nanganak si Buday. Okay. Ang buday-buday. Ang buday-buday. Ang buday-buday. Ang buday-buday. Ang buday-buday. Ang buday-buday. Wala pa ni nanganak, Ma? Agay. Ang buday-buday. Ang buday-buday. Ang buday-buday. Wala pa ka nanganak, Buday? Hindi pa nanganak ang Buday namin. Ang sa Lula? Tabanghana. Tabanghana daw. Diba? Dito na ako sa bukid. Tapos, walang pako kasi nakuhaan daw. May gani Lula kay wala maglupad ang atop. Gidatugan. Ato na naipakuan pohon. Ay sagpalabi. Ha? Uli na sila ugma. Kuan man, Merkulis pa man. Huwibis sila abot din no. Ayan, uwi na ang kapatid ko. Kayanin namin lahat dito sa bukid. May 3 anak yun. Talagang ang hirap talaga. Ang dami talagang ang dami talagang mga pagsubok. Halo la? Ugayang silhig di ay. Palit na Japon? Da. Lagi. Alas 10 na. Kikin. Birthday ni Kikin? Dako ilalitson? Gitawagan day ko nimo. Gitawagan tabi taw ka pero di makakakontak. Sabi si Riyaman. Hala, asay di makontak nga. Ay katong bagyo man to ah. Kawala-wala ang signal dito. Natulog ni Marisa. Nang birthday na pud mo? Di man niya nitahan ginamo si Kikin. Char, manyanita. Nakahiring siya kag manyanitahan didto nagkatulog ila bebet. Unya nagkantahan na mo nga kuan, wala siya. Yapita na mo. No. Unsa man kay dani ra ni kanta, ayo kulit ko. Birthday ni Kikin pala nung isang araw. Naglitson dako sila litson. Sa sintahon ilang lutson. Ako nalay luto dala ma. So luto dani kay suri pa ko sa. Unsa na pagluto? Nagsaing ang partner ko. Adobohon ito. Paa ng manok at saka ulo. Tapos ang sinaing. Meng. Dana ka nagtungtong sa lamesa. Pangwaay nagtilaok dib. Daw ay kanang kwan badila. Pangwaay na siya. Daw pikasa. Ang buday-buday.
Wa pa manganak si Buday. Hala, may hinog na baongon. Hanggang ngayon, may hangin pa dito sa bukid. Nandito silang utik, guys. Tapos si Mimi. Nandito sila. Aman silang lang, Mi. Mi. Si Iglot. Ha? Si Lang. Alshel? Aman si Alshel. Nasa balay? Nagsayaw ka sa TikTok, Mi? Hagoy, nagsayaw si Mimi sa TikTok. Aman silang lang, Mi. To ay. Agoy, bagong ligo si Mimi. Oo, bagong ligo ang among Mimi. Ano sa ba ni sa imong ulo, Mi? Ulog niya sa motor. Sa nahulog sa motor? Kamulod na gan. Ang motor? Ngano man? Namuhay man siya. Ay kanang kuan ba? Pero hinay ra pag kuan. Ang iyang gingkuron nga kamote naluros. May gani kay kuan kamo digin mugli kay gid. Hinay ra. Sa bam. Hinay ra man. Nagingkod man siya sa kamote. Mao gani. Nahulog day kami? Na, may gani kay wa ka mabungi, Mi. Naana tay pungkol ra ba, Mi? Naana po'y bungi. Lula, naana tay pungkol, Lula. Mabungi na po si Mimi. Naanay pungkol og bungi. Namao. Nama. Ano sa utek na? Ha? Utek. Nagpalit sa uwel si Utik. Eto na! Sarap ng ulam namin. Oh. Ara. Kaon og maayo la. Ang saktura? Ang saktura na? Dara la. Kumain na sa Lola. Imong ulcer. Kain na daw ako kasi ang ulcer ko. Thank you, babe. Yan, guys, ang luto ng partner ko. Ang sarap-sarap. Masarap na masarap. Tapos si Lula, nabigyan ko na si Lula. Kain tayo, guys. Ang ulam namin, paa ng manok at saka ulo. Kasi walang isda doon. Oo, bagyo na bagyo pa. Tapos, ito na lang ang binili namin. Tapos, may nangka. Lutuin namin ang nangka mamaya. Si Utek, may binili doon sa tindahan. Di pa nakauwi. Di pa nakauwi si Utek. Kain na tayo, guys. Dai. Putot dai. Bye-bye dai. Dugayang Utik. Palangoy, masan ni mo nigmantika ah. Si Mama naglaho na sa kanyang paninda, kamuti cheese roll. Tapos si Papa naglampas. Ibahog na ni Buday ang kwan. Buko. Buday? Kuman na namin kaon si Utik, pa nakauli.
Kumain na namin kaon guys. Utik, wapa nakauli. Ako na kumalak ma. Aman. Wag, yato ihawon. Yaw. Ako na kaon na isa. Alright, sa magkaon na. Kuy. Ikuan ni Bibo kay para ka buday oh. O siguro na bahog-bahog si buday dili nila ba? Bakong tao pa na, nahimo na ng angol. Eh, uy, bahog-bahog. Kani oh. Day. Buday. Agad. Abti kasi buday. Natapos na lang kaming kumain si Utik. Wala pa. Arang kaduula sa tindahan. Nasangit. Toy. Ang init sobra guys. Udah selesai sekolah. Ha? Ikaw balik mo palit. Wa pa to asa. Kuan, merkado. Wa pa ula to apa sa kuan. To apa dito kuan, merkado nagpalit o pa nakauli. Balik ke rumah. Ha? Saya ke rumah. Ha? Balik ke rumah. Dili. Siya ra magtugbong karon kay ako diri lang sa ako. Awas saya tambah ke lang. Dito sa boarding house. Tama ito na ko ito la. Kaya ko ito ito gagmay. Ha? O dito balay. Ito ibagag may din he. So dito bidala ako. Ako ito ibalik ngayon pagdagko na. Si Utik arang dugaya nakauli. Ginoo ko murag tuwa sa balingguan nagpalit. Ulo. Ulo og tiil. Tugbong diha ra pait sa kuan. Kuan pa si Mimi sa kuan kang murga daw kuan vitamins. Kay Valuris. Nulis ka ba? Kaya tagisana naman yung nakauna akong maligya. No. Wala ko wala nakigi. Ang akong nang gugabi kay sa simbahan sulod ma. Yan na ibibihin dito ba? Nakailan ko sa mga tao nga akong nakunan. Naman. Sila bugi. Basta nato yung mga sa distance pare. Agoy sa Dito sa simbahan. Nya. Ngayon mo tiga ko di ba? Ngayon mo na tong kanya. Pag ko ano Musay Rowin, Arasoy Juan kamo duha. Eh, grabe nga demonyo nga nagkuhan ninyo. Kamata ko. Kasi giliw ko pupunta pagkakadlaw na to. Saan ko nang demonyo? Ano ba? Mga panuway ba yan ba?